saging kay nalimtan man na magdagpadjong init. Mao magpandong na lang mi og dahog saging. Kay sa una ako na bata pa dinhi o bisan sa dako na. Kani na may pandong na mo guys ug mag-uwan, kumaintan. Bitaw. Mag-uwanan ta. Mohapit ta panguhag daw saging. Bitaw. Na ba kahitaw? Ayo. Napagaw na ko guys eh. Ayo. Maka magwitaw ante. Day. Bye ba ning Elena? Bisa ba ning bye ani? Asa ba niya? Bye ni nang anak day. Nilang ading. Asa dapit? Kan kita maning bye. Kita maning bye day. Okay guys. Hi guys, dahil mga bata guys ah. Ana. Si Nelson, anak ni Elena, di ko tawag ko Nelson. Ay. Oy, si Nelson. Uy, ikaw manene. Hello guys, dase. Si imong lula. Bata ninong asis. Si Elena, kumusta? Hello. Taas na ikagbuhok long, mura na magkagbaji. Dili, bless mo. Lula, dali. Okay, God bless you. Bless ni Lula. Asa na ito mo ba? Wala mo kumakis. Ang mga apo na ni. Apo sa anak sa amo. Kasi tede. Ha? Kare, asa? Okay, God bless you, Day. Kare. God bless you. Wala ka, oy. Pila na kabog sila? Dito, buyag. Wow, buyag, daghan. Halalong ko rin ha, mga sa una long. Dagan ko anak man. Diba? Pero karon dagko na sila. Saka itong imong asawa ingani ko sa una guys. Ingani ang pajag dagto. Nami pajag ato guys, pero wala na. Wala mang pajag. Dinhi mi nagpujo sa una. Dito sa may kabasakan, di daning dapita dito na. Sa may kasagingan, kabasakan guys. Sino? Okay. Ani kaya rawa kasi. Kung ano, init. Ari tante. Ari sa ko. Bahinan naman nanin lang. Ano angay lang ako na gamay ra kuha kay kuan. Kusag hangin. Asa man ila kare? Okay guys. Muari sa amin sa among lula anas guys ha. Asa man lagi? Aman mi agi. Dad today nga na. Wow guys, tanawa lang mga Karlan. Ani ante maning sa ubos. Sa bayan ni aning lolo, nanjong bayan niyo. Mani ang ubos aran na kandindot ante. Green ka ato kalubihan, kasagingan, kakarlanan. Daghan ka atong mga tanom ani. Ari na pag may ubos guys ha. Nairo lang. Kinsa man na Kinsa man ang galingkod? Dai. Kanang galingkod kinsa man? Ha? Ay jang mama. Hallelujah. Dai nairo dai. Okay guys, dala po na lami kasi lang guys. Ay, ikaw man dai ni. Ara siksiya din ka po yan. Go pa po yan guys ana. Sila siksiya ng model. Parang model ha. Patay na. Patay naman sila. Karon pamazuko ka kita sa imo. Dana kami magpindaris una na nakabinte. Ilan ni nang ipay nang kambintig no? Kaila ko na ning dapita man. Kuhang kuan. Nanay ka wanay ka uban. Anong kalami sinjong view ani day? Matay pa patay atatun. Ay, Kalami dana. Bisa tayo nga ni mo? Basin desa. Basing. Ora tangi ang kurban ng ugmangan himo. Nangakas ang migahapon.
Okay guys, mo ni sila guys. Namo jud ani sa ubos ang kaparintihan ni naa. Parentihan. Kuan siya. Adi nga. Asawas ang igagaw. Igagaw man mi magtagurha na mi silis. Magtagurha kay sila si aninong chudolo ag amahan ni silis. Kuan. Igagaw to lang sa tagsa. Mao di. Kami magtagurha na mi. Mo tiris. Kasi sila mga kali apo na ni. Ano ni mo mga Apo na. apo. Okay. Ilang mga anak na Elena. Okay guys, kani si Lola Anas guys. Idara na jud ni si Ja, ana ijang bahay guys, oh. To nagdag isda guys. Na ijang bahay guys, oh. Ha? Oh, binag sinay Anas nang naas. Ibabaw. Ang daga. Ano na? Okay guys, niya. Okay guys, mao ni si Lola Anas guys. Nga idara na. Auntie Tonya. Na ijang bahay guys, no. Auntie Tonya. Na Anas, akaila ba ka na ho? Maayong buntag tagbalay. Di nakaparite. Bakurono. Makabati pa lagi siya na. Oh, makabati pa man siya. Nang. Maayong buntag Lola Anas. Na. Ka na ha. Auntie Tonya. Baka na ha. Anak. Tonya. Ka Auntie Tonya bang nay tineng. Kare. Anak na didong tineng. Kumusta nang? Maayong buntag Nanay Dari Anas. pa ko dari de pa tubang. Ano mag kakuan. Daon. Maka di makabakod ba si Jade? Di na kakuan. Ah, di na among bakuron. Entan. Ingana, may ingana ka sa tagma. Juga ni kanay mga apo na mga anak. 92. Wow! Salamat sa Ginoo. Sa ako ra. Maamin sa ko, Nanay Anas. Nang, paning ka mazuhod. Panalanginan ka sa Ginoo. Ato naman, smile. Nanay Anas, kaila pa ka na ha? Si Marilo man ko. Nakaila ba na? Kaila ka na mo. Bata kong Lolita. Nanay Anas. Malipay na sa mudoaw. Ito. Na. Sa Ginoo kay. Kay namdam pa ka na mo na. Kaabot mi danhi. Ani guys, ini. Nang dahil mong Lola gasa ni Anas, mong Nanay isda. Anas. Lola Anas. Uy, hala, gato. Oh, gato. Gano'n na sa dirate? Gato, sorry. Panghatag sinina na natin sa kuha na ni ninjo day. Tapos na bahala dani, magangay-angay day. Mura na kasi ni among. Ikaw gatiman ani day. Ako kanunay. Wow, kaluyan ka sa Ang kaninong Ginoo. saryo ako batiman kanay kunring. Ako ni apil ko relebong lula kay naluoy man ko kamo atiman sa ko ni na magkagmay pa. Uy, ubitaw. Apil ko relebo. Tanawa day. Atiman magazin ng mga lula. Tiyo ba 92 na guys, jang edad. Gida nila dari kay. Kanus nabasa ko kanus naman ni gida. Duhar ni katoy mas lula dan. Dani, dito si Jaga dugay la kunring. Jadi makagwantas na kun ni kanang pisay batang disabled bakit gisuin ni. Mo ba? Hatoy dari gihimo ang iyog pajak. Cute ba yan? Naghimo ani. Oh, gisagutan nga rin ibuhan siya ni apil ko relibo. Kaila ba ka na si Marilo? Katong batang Lolita. Nanay Lolita. Kaila. Kinsa may bana ni Nanay Lolita? Kinsa bana ni Nanay Lolita? Nakainomdom kas bana ni Mimong Martin. ato sa niya nakiinit. Di na lagi po ko kagwantag init sa Yung kadto. sini jang bay. Stroke man ko. Bawal siya giinit. Magabati siya dani. Na koy Galis lula kay buyag sa kadsi. Salamat Ginoo. Okay nakaabot mi dari. Diya magkuan si dati diyan naman ang ikon ko. Di naman na sila kakuasi. Guys. Kani si Lola Anas guys, gagmay pa may danhi hantud karon di kaluyas Ginoo ta sa kinabuhi. Gihatagan sa taas ng kinabuhi sa Ginoo. karon ka buot. Buutan di ka adili guys, Diyos nun. May nantuson, mangiloyan. Mga na si Lola Anas. Kabati ko sa wa mabumo siya. Na may uban nga di nakabati na.
Mas benga pas lasinta ni siya. Isahay, lagi siya kakuan pero. Tapos nang Pero magbuhang ulto apa di pas nang sinta. Minta sa lasinta ka mo abot. Dahil sa aging simana, ni abot pa dari nagdagpan. O kuang lula. Ay, makalakaw ko siya. Maglakaw. Pila na may isang edad ay? Kuha 94 das. Ang season 95 karong July. Gasunod na sila, murag tulo ka tuig. May ingin sa Hapit na siya makadawat og 100. Ayun pumadyo kaloy as 100,000. 90 mo iba. Si Lola lagi. Hindi na na jay madawat sa gobyerno day. Og mo abot ko maghan rin. Halagi. Karon di ay wa di. mo po. Halagi init. Azog kuntas dulag at timanog. Tarang ka ba si kaloyan mo mo abot og 100. Pag-ampos Ginoo day. Sayang, ulit 100 taon may laing gidawat. May makadagpan. Kay, pag na mo, kasirit-sirit, may dire naman ni Aga. Ikaw ni pangpang. Kay, imong antipin na to, day, nagagat na. Ningon ganitog day pagdali mo. Kami di may kaso, di ay magdugay, Ngani day. pala sa antipinag dadahas ko ang bugas, pinadaan lolag bugas. No, wala arang ka very good. May kan giingnan man iyo nga nas Lola na namo dar, pinadaan siya bugas sid. Hindi man gazug ko kalimot ani ni manang. Be mo kaya sa Okay guys, na Intang, tapos na na Sa kuan Lola. dahas December. Kaya minamdam ko sa una, jag tuning. Mas Utan yang auntie guys, oh. Mas sa og 500 pinaskuhan og si Lola Sinta sila rang duha. Ang gipalit siya sid og gatas. Intang. Sid ano gatas ang Sa ko siguro. 61 ako po na dyan. May ngani na po ko. Salamat sa Ginoo. Kuan ag si Lola nga relibuhan na sa jang kuan. Hindi maso ganing makaabot pa tayo nga ng ida. Maulad. Ang sila Sinta baskog pa makaabot pa dari maglakaw kay ag di man na siya kadyo trabahante ganis Lola kay biyo-biyuhon gid siya mga anak sid kwaso kay Mao murag dali ra siya na kuan ba dali na load siya. Bitaw basta arang Di ba kahagot. si Sarap na kusa dito jirang usa? Tapi gamay. Gigasa. Nag-apil na hagkuan ba kanang nay. Parang siya kabuutan sa mga apo. Di ba pa siya nagano no? Di sa Pag-ampos Ginoo. ampo naman ta, diya pasalamat tas Ginoo nga ikaw kitagaan pud kag igong kusog nga. Ning relibo man hinog inom ni tsaka. Asa sa day namin sa nalagi ka no? Tay may dagan nas paka. Bali ang imong bahay amin yung bahay. Napay paga ani guys, oh. Mo na isa paga ni guys. May balay gamay sa bungkot. Ang tatay nanay kadtong tinukod. Sayaw mga bata, sayaw. Sayaw. Buutan kadtong na bata. Ang iyang nanay garpusa. Nagalagala. Kaya mo, kaya. Sayaw. Pag-ando Kaya mo, dali. may balay gamay sa bungtod. Kang tatay nanay katong tinukod. May batang gamay namin tanan. Buutan katong nga bata. Ang iyang nanay garbusa. Nagdala-dala og pitaka. Pag-ando walay kwarta. Joke to ha, di ko tinuod nga. Binoang, kanta ra to. Kaya nalipay sa nangita sa kanang kanang ingon ani ba nga balay gamay, pero dili tinuod nga garbusa. Buutan ka ajo nagpuyo ani nga balay. Pahalipay ra to. Pahalipay pa kuan ba ron? Malipay si manang kay kanta no. Yung bukid. Pagkata po kisa. Dali, may balay nga gamay. Dito sa yung bukid na lang. Dinhi sa layong bukid, may payag kami nga gamay. Ang nagpuyo dinhi, si nanay ug si tatay. Ang ilang serbisyo, manguha lang og bagakay. Gamunog nigo, pabaylo agumay. Sa matag Domingo, mulugsong kaming mo simba. Mag-ampo sa Ginoo, aron na pagagrasya. Pagkahuman, sa tiyanggihan kami namang. Ang among dalang, mga bulang, may babay, luag bulad nga lawlaw. Okay guys, salamat.
lang kanilang tanan ug labi na ni Nanay Anas. Oh.